Abot ng mga box. Maliday sila ang karsyo. Karsyo, mga box. Atas Kirby, 53. Sakto gud alas 4 ilagi ingon. Mga box, mga old model. Ay, usaw dapa kay usaw. Kirby. Yo, Teo, si dapa oh. Damagan mo. Ano mo? Sino ka pastor ya? Opo di ay. Abot na sila gyud. Mura na bila ra ka